Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. Before na ako magsugod ang tanan, I like it very ako sa i-take advantage ka kompleto din ni tanan para magkuha og subscriber. University. Doc Basang, Maria Pilingera, Rico Suabe, si Boy Daddy Chumi, and Yang Batos, si Benji. Yan. So guys, Ilan mo nga ng mga gato nagkita sa nanayon kami naman. Nanay team. Artista. Na iPhone Bro, 7 years na. 7 years 7 years na nga. video ga YouTube. Mo gani. So katong mga bag ko diha, muni siya imong ano naon. WM 7 years na. So gusto mo maabot ay magundang padayon man. Manay lang yun. Kuya kayo artistang Balang siya si artista. nagtala na mo, wag po views. Magyapon talaw, magyapon. Ayun lagi undang. Pero ano na kan Maria kay 4,000 naman siguro kan Maria. 8,000 na. Panty pa siya to, Brad. 15,000. Sometimes Absan ang katong Ducati. Absan ang Ducati. please ayun i-mention ng Ducati. Blessings. Million lang. Anyway, sabi kay Kuway, gabi kay Bay, pag-subscribe ba yun? Brad, nakita, dugan na kami sige, kuha na niya, sige meeting yan eh. Brad, ay pagpailan sa ilan na, Brad. Ito, subscribe mo kay Mr. Joe Romantico sa iyang Facebook fan page. Yeah! Ha? Diri na ta. Dere na? Ay, nagplano mag-artistahon minimo? Oo. Diba? Ala. Sayang, artista na gida ni. Pero nag-subscribe na ako kay Daddy Pwede ka mo pang baboy yan, iba. Pwede. Pwede tayo mabuy-baboy yan eh. Sabi ako ng kulam sa vlog. Kulam. Si Kulam. Kulam magulo siya daw. Si Kulam Gibara. Doki. Too much na siya. Unsa man na siya nga kuan oy. Oh my God. La familiar na gini siya. Familiar. Kani sikat kani siya. Kani. Kinakasikat din sa. Joe Corny Vlog sa YouTube, Joe Romantico 2020 Facebook. Master Poppy. Master Poopy. Para na Instagram, YouTube, Twitter, Shirk, Nerders, and Derverly. Ang ilang magigan sa ilang di lang babayang hamin sa ilapil pag ilang mga lalaki kanina. Ay, Ang sa maintenance ang taga. Murag alam lagi pasar na ba kung magkuhan ma-artista? Dili gyapon. Pwede? Okay, ayo. Yes lang. Uy, mag-acting Acting taon niya. Ayun ako apila sa artista kay murag na mo wat at trabaho sa inyo. Anong tanaw na niyang pa nilang acting skills mo? Ayan. Hi, Dad. Hello. A few inches later. Tagalog Thursday. Dapat tayo mag-Tagalog ngayon. Obo naman eh. Obo naman. Sa Tagalog Thursday, butbut na rin. Nagbutbut na naman tayo. Hindi ako naman sinawi ng talagang ganito. Yung Tuesday, nag-English tayo. Obo. Kahapon na pahamak tayo. Oho, Pahamak Wednesday. Oo. Atangin nyo baka next week magsasagawa tayo ng isang sa Wednesday. Opo. Di ba mayroon tayong game. Yan. Tama. May kulitan tayo, may game tayo para Meron sa tayo. mga kapamilya natin Opo. na gustong mo-appeal sa atin. Ano? Oo. Kung ano ang gagawin. Okay. Mamaya-maya po yan. Maya-maya pa yan. Mamaya-maya. Kasi baligyan ninyo dyan. Wala naman. Aon sa mi, mag-fooding sa mi ato sa Miglauya kung na may maapsa nga lauya kauban namo karon may gala ang pinaka-manyak. Pinaka-buutan nga driver sa taxi tubo pong magsayo in the house pong. Shout out nimo nguyab na kay pare karon. Butan eh? Sure ba? Ambot lang. At syempre naman kauban namo para makapadugan sa subscriber Boy Bolke. Grabe So jud. ako lugar, wako nakapadugan. Ay, okay gyapon ni si Paupe kay nakadako gyapon ko. Nakigagak-sense ng marag na kay Kamay lang. Gamay lang. Ipaisog. At syempre naman ang batas ni Boy Bolke si Benji. Marami diri nagsabay. Sisa kinapayas na po din isa. Nagsabay min Boy Bolke karon di romantiko mas po ba kapayason. Yes! Kasali kay mga artista imong kauban. Ay, artista. A few moments later. Salamat kay Grabe kabuutan yun. So karon guys, nakasapon na gyud mi sa lauya nila ni ate sa last time nagmahay mi kay kanang wala gyud may bit ba na bit. Lagi po pansit. Nagay pa pansit. Di ka pa ma-absent pansit. Yan. Sa. Shoutout sa imong kanda. Shoutout ko sa tanan mga taxi driver sa CDO. Nga gawad-gawad karon ako wala. Kay nagkuyog gani ako mga kauba artista.
Kuyog. Especially, Ay, kuyog sa mo Boy kayo Bulkit. may kwarta. Uy, kwarta! Diba pa yung plug down, guys? So mo ni siyang lauya guys nga mong gihulatan last time. Tama tong vlog na mo. So karon. Huy naman. Ay, dang, iro. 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 Guys, we are here sa what's this? Senyo. Yeah, Senyo. So, hindi may mag-dinner. Senyo. Okay, kanami ito? Apelido mo muna sa Ano sabi na yan? Probayo. Senyu. Alright. Yeah, so namin din mag-dinner. So, we'll try this one. Sa Nazareth. Right, so gwapo din yung black rice. Dito sa Uptown sa SM, same nagyapo yung black rice. By the way, daghang salamat din sa pag-view sa akong mga videos today. Inyo nakita na si Boy Bulkit, si Bernie, si Maria, si Master Opie. Tanan na mo ka mga kauban sa AboR. Daghang salamat guys, and please do hit subscribe notification button para updated sa mga videos. And ako na yung Facebook page, Joe Romantico 2020. Alright, follow ko niyo diyan. Sa akong Instagram, the same nagyapon Joe Romantico and Joe for the vlog sa YouTube guys. Salamat!